Ay kuan ba na tiguwag. Sakay sa Sirwan K. Naog sa Park Mall. Dam sa balde ni takop. Sakay diya sa imol. Jeep. Sakay niya. Sus na hanap ng doktor. Bahuan nagdani mo na yun. Sumisuda na. Ingon sa tiguwag. Ano, palit ka? Sud na dito. Ang lingkod na, lingkod. Yung doktor. Lingkod, sus, mga pasahero. Nampong pasahero. Ano eh. Nga na yung sa pasahero ng tanah. Nay, bahuan siya, suda na. Ano, palit ka? Yun na, sa tiguwag. Biyahe dito sa kuwan. Kilbo ng balde. Yan, may takop. Okay, so sa jeep. Abot is madung na sa Park Mall. Sus, naganaog lang sa Park Mall tiguwag. Tigiw, bahuan yan po yung gida. Grabe, nutanan na putulog katagbo niya. Bahuan na yun. Sumisuda na. Yung po tiguwag, ano, palit ka? Ato, nakanaog. Abot lagi sila ha. Grabe, bahuan siya gida. Ang sa may surat to? Nga, palit ka? Biyabag.